Kita nga taga bukid ta. Unsa na natunok naman ni Cindy Vlogs guys oh. Natunok na ni. Be kano be atong tan-awon natunok gikas dagat. Karon pa nakakita og tunok kay wala. Wala man eh. Lumba ra ba ni sila langoy sila di hari niya pildiha oy. Didto gikan sa kuan dito pa dong. Sakto-sakto ginang kapuyaging inday gid. Naglumbag langoy. Ikaw, may lain pa. Taga bukid, may daog. Pildin taga syudad. Taga diin ganito sa dadi hari di mo? Taga syudad. Wato'y kubal na way kubal. Ikaw, taga bukid. Oy, ngayon di naman kamo angkos taga bukid. Taga syudad po na ikuno ka? Kunuhay? Dili. Lagi. Abi kung taga syudad ka, si imong hunahuna nga taga bukid ka pure na taga bukid. O kung be atong kanon be ang kuan be, antiil be. Antiil atong hikapon bagdaghan bagkubal, ato i-confirm. O ang taga bukid daghan bagig kubal kay taga bukid man ka sige maglakat sa eskwelahan. Sige na ari na. Atong tan-awon antiil. Wala de ha. Kuya, wag yun, adlipan ito nguno yung kubal. Muna guys, ang taga bukid daghang gig kubal. Kuya, wag adlipan. Pero papilion ko sa daghang kubal ug sawa ari ko sa daghang kubal. Kugihan. Dili man kugihan. Ang kubalon kugihan nagpatimaan din ang kugihan. Dili ra ba na. Ang kubalon guys nagpatimaan na nga Kugihan. kugihan di ay. Kugihan gid ay na basta kubalon. Confirm gid ay na. Kaya mong chinilas, dili na Ang kana kasi langga. Unsam na? Ako gihana tamaran. Tumaran. sige lang hilak. Sige ra man nagdupa oh. Tamaran dai na dai. Kisaan? Kana langga ba? Oh. Tamaran pero ikadako. Ayaw na, kana. Pero ikadako. Ay na sa muka kay masisira ang buhay mo. Diri. Pero ikadako abtek. Para sa ate, abtik.